paitan ng lugar ay. Huwag di mo butos ko bas ng isa. Tapit ng eleksyon. Tapit ng timbutar. Huwag di ko yung matikdan nga mo butar sa kuha. Usa pa ang nabantayan ako sa mga tao. Dali ra kay masilaw sa kwarta. Ay sabi. Kini, namoy kwarta. Siya ra pa yung butar sa kuha. Ang kulang na lang gid ani. Butante nga akong tagaan ani. Oy brother, may hapon. Oy, may hapon po. Boss, Mayor Damulag day at your service, boss. Mayor Damulag, murag ka na mo kadungog si mga ba? Alangan, boss, kay karon pa man ko nagfile og COC. COC? Class of Plans? Pastilan yun ng mga tambay. Mailan yun mo ng eskwela ba? Saan din ang COC pasabot mo, boss? Certificate of Candidacy or nindagan ko pagka-mayor. Ah, nga ba, boss? O dagan lang. Kaya apag na ka, brother. Naday ko diri ay para mangumpan niya. Para karon mo maabot ng eleksyon. Ah, mga ba, boss? Na, di ra ba ko mabotog way kwarta? Ay sus, kwarta race gutan, boss. Daghan ko diri. Ako ning giipon sa piggy bank. Uy, kana, daghan na boss. Uy, nga pila may kamang nimo ni? Wala ba may magkita diya? Wala man. Matik, Mayor. Salamat, ani. Ano kini pangalan nimo? Pastilan, mas malimtan ko mo. Damulag ko, damulag. Numero 4 sa baluta. Ah, mga ba, Mayor? Numero 4 sa baluta, Damulag. Nya, biasa kaya. Salamat, ani ha. Sige, sige, kaya mangita pa sa kuglain. Uy, may hapon diya, brother. Ha? Ano si brother? Kinsa mo ka? Ay, wag kay ko, brother. Ako sa damulag, budaganay mayor karong eleksyon. Mayor? Murag karon po kadungog sa pangalan ba? Ay, siyempre, brother, kay bago ra mo kung dagan sa itong lungsod. Ah, mga ba, boss? Nanaday kay kaagi sa politika. About sa politika, boss, wala pa jud. Kay first time man ako ron. Nya, unsa mo pa yung plataporma nimo daw? Budagan ka? Ah, plataporma? Unsa na ginabuhat nimo karon diya, brother? Nag-scatter. Ay, sakto. Ug ako'y mudaog, taga-adlaw na kay libre 100. Ako'y magpa-cash in dira. Wah, hinduta rin mo plataporma, boss eh. Yan, ini-cash out. Ah, siyempre, ako po'y mo cash out. Ako may nag-cash in. Ah, kung man din klaro yung mga boss, di kong boto si mo ah. Isa. Singirahan ka ni. Uy, naghana na boss eh. Ah, siyempre, mudagan kong mayor niya, watay sa tumbala. So, pasabot niyo boss, palito ni mo kung boto. Insakto. Huwag na kita. Lupit mo yung palduan ni boss. Ay, yun sa manay, sureball man ka nga, kuha ka. Ay, kabala ka boss, butuhan ka. Masa ito yung pangalan? Ako si Mayor Damulag, numero 4 sa baluta. Ah, numero 4 sa balota. Matik na boss, nya diri sa ko. Sa balira mo tiwason ko si scatter ha. Sige daw, ampeng. Syaro di jo ka daw gani. Mga silingan, daghang salamat sa inyong suporta sa kuha. Kaya ako karon naglingkod na as mayor. Tanan pasalin ako sa inyo ha. Akong tumanon. Oy, may hapon busing, Mayor William na day karon. Matay na pildi jud nimo ba? Ano pinili ta ka? Ang daga ka ba ka mayor? Raguan ako mantayan da, rag busy mo ko gikan ko abroad ba nya. Diri sa kuha kay magpasalamat ako sa mga katawhan diri. Diri sa ko. Yatis, nganong siya may nakadaog? Pangutan unsa nang utong kita kag kwarta bi? Uy, brother, may hapon, pwede mo na. Uy, unsa man? Di ba ikaw man tong kita kag 5 mil para imo lang kumutuhan? Oh, ako to. Ano day? Butaran ko nimo wala. Nganong mo kadaog? Ano, wate ka butuwi oy. Adi na, pwede ding hatag bi ako sa 5 mil. Sayang kito. Wala man sayang imong kwarta ato. Ang ikatingalan lang nako kay wala yung pangalan dito. Di ba numero 4 sa balota? Pero numero 3 naman tutaman. Na, umanday ko na rehistro. Na murag wala jud ka na rehistro boss kay numero 3 sa kutob ang nasa balota, wala yung numero 4. Kay salamat kasi mong gihatag ang kwarta ng 5,000 ha. Matus ako. Ano itong kwarta?